Isa ti pare gahapon nga naghumili Inday Maris. Ang parish priest sa Muhon, Talisay, Santo Niño, kinini ang kwan, Santo Niño Parish sa Muhon, Talisay. Good morning. Shout out ngadto ni Father Roy. Aspira, no? Diri sa may kwan, yang natimingan man dito mahigala, siya mo ay nagmisa ng alas 2 to Inday Maris. 2:30 misa, okay. So nya naminsan sa niya nga ang mga kaparian sa Basilika gibas ba tungod adto mga higalang panghitabo nga dunay usa ka dakong tao ditong nibisita mga kagalaan. Na para nako ato ni tagagpagtagad mga kagalaan kini mga inani nga sitwasyon nakasabot sad ta sa mga tao labi na kadto bitawng nakasinati gyud unsa ka istrikto sad ang Basilika, no? Pero in the part mahigalas kaparian di na siguro ito na iba sa mga pari sa doy kay ano sila may naghimo sa rules kanang ilang paghimo sa rules para man po na sa sakto, no? Nga dili ba hilas amuso dito sa sulod. Pero ang problema nag-implementar na sa rules ang mga gwardiya na mo implement dito lahi magud ang paghimo sa rules ug ang pag-implement dito na kay do na nay nahitabo nga pabor-pabor kay do na mahigalay senador Amy Marcos pag-adto nga nag sleeveless nakasuod. Ang uban magud istrikto nga di makasuod diha nang isyu. Straight to the point. So og dunay problema ani, dunay sayop ani mga kigalaan. Og ato bang analisaron gyud maayo, no? Kay ang mga bashers mahigala gibas na mga pari sa Basilika. Ato siguro itimbang-timbang og maayo sad. Kini mga paghimo nila rules alang bas kayuhan ato bag alang sad. Pero ang pag-implementar og unsa ang mga gwardiya nga na-implementar diha na ang tagaan og pag-review. Kay dito lagi mga higala sa gawas sa nasod, ako naka-pilgrimage ko dito sa Israel, kuyog min Tatay Dudong Limchua. Naay mga holy places dito nga nagis andam nga kupo. Naman gyud di mamalikan mga foreignero makahibaw unsay rules na naa diha. Inig-abot dito dili pwede nang imong sayal kay mubo. Di ay patupison ka ba? Nasa mga kupo dai nga pwedeng gamiton pagtupis. So, solve ang problema. Nakasod siya. Kay kana pa may paliko nimo nga kalayo og asa kagikan. So wala ma-deprive sila sa ilang pag-adto mahigala sa katuyuan nga mobisita sila sa usa ka holy place. Or kanang mga sleeveless pakupuon. So inana, no? So kini tan-aw ni nga mga butang og ang pag-implementar sa mga gwardiya diha. So kung ibas ang kaparian para nako dili sad makatarunganon. Ikaduha, ang gibas pod si Amy Marcos atong analisaron og maayo ha. Pwedeng ibas pero tan-aw na tug maayo mga kigalan dili pod ingon nga ako mo subscribe ko sa opinion nimo Sir Fred Langido atong kauban sa pamantalaan the Freeman nga dunay problema ana ang dili sa mga Basilika nga side og ang sa iya mga staff ni Amy kung inana manggaling in the part mga higalang Amy kini magud si Amy mahigalang na duha ka ato ning isgutan na pero mo ni ako lang sa ning gisgutag tiwas kay aron nga ma-compare nato mahigalang nga kini magong pagpaninina ba mas safe ning sinina gyud nga naibukton pero kini iya magong mahilig mo sa ning iya day iya po ning style kay pagsuod sa Basilika bisag asa ka mo suod kini bang with color bitaw ka ng polo shirt mas pinaka safe gyud duha man ning nisuod dito sa Basilika kini karon nga fiesta si Vice President Sara Duterte o si Amy Marcos so si Vice President Sara Duterte pag so dito, ang sama iyang gisulot, names, tanawa ko ng video, names, play ko ng tong video kang Sara. Amo ni. Nag-round neck naman ni Sara, ganit din, no? Round neck unya, dunay, kuan, bukton. Okay, asa man tong video ni Sara, gamay lang. Pakita tong gamay dong. Video ni Sara, kani mo ni. Dito, Sara Duterte, mga kagilaan, unya, why publicity, pero makitaan ko sa mga tao, kuan mo gudayon, hangop ba niya? So, mo ni, anitabo sa iyang pagbisita. Okay, ni Simba sa dito sa Basilika. Na dunay mag picture dili malikayan ba nga dunay mga tao nga kuan gyud, dunay mga fans inana nga mutagad gyud mga sugid paminaw. So nya ring gisulot ani sa Basilika nag round neck t-shirt, white round neck t-shirt. So okay ra. Kasulod ra. Kini sa Amy, kaning kang Amy dong, asam tong video ni Amy, biya tong balikan. Ka Amy tang Amy kani Mo ni ka Amy So, wani sa magdahom nga kananaang wani sa magdahom nga sayop ng iyang gisulot.
Masabot na to nga ay may aning panahon na nabutang sa inosente ani. Pwede man gud mahigla duha man gud na kabuok na nakaviolate siya sa rules sa Santo Niño. Ang question na inosente ba siya wa ba siya nahibaw sa tupawa tuyua or nahibaw siya nga violation na apan ni adto gyud siya bisan pa man og violation. Kana man gud ang depende man gud na sa gibug-aton mga higala sa ato bang kasuko. In fact, og may kag penalty ari ka sa revised penal code, depende man sa gibug-aton og gituyo og wa tuyua. So kini iya sa man gituyo ganing iya day nga sleeveless na wa man na may rules ka dili pwedeng sleeveless. Bahala na. Nay rules mo adto gyud ko. Pakito na ko sila kapalagbas na. Kana that's another story. But to ni adto ka nga inosente ka wa kakibaw sa rules kay di pud ka taga diri, that's another story sad. Straight to the point. Na atong balikan mga sukid tig paminaw kay kini kong pagbash mga higala nga nakasaway man kay galaan ining kaparian sa Basilica o ni Senador Amy Marcos. Ato lang klarohon ha kag analisar mga kaigalan nga objective lang gid ba. So kung atong tan-awon mga sukid tig paminaw, balikon nako kini mga pare sa Basilica dili ta lang ni sila i-bash mga sukid tig paminaw. Ato lang i-call ang ilang attention sa ani hinaot makahatag nila ni og leksyon pag-review sa ilang rules o pag-review sa implementation. Kasi ako nang giingon ang paghimo sa rules nila alang mas kaayuhan. Ang pag-implement lang dito na problema mga sukid tig paminaw. No? Ikaduha, kini ni ang sa part pod mahigalang Senador Amy, atong tan-awon mahigal ako dili sa ingon niya pag-unsa, no? Ato objective lang tinuod na kini mga gwardiya diha nga ngano nga istrikto kaysa sa uban ngano sa Amy nganong wa nila ma-istrikto. So unsa may sirkumstansya? Di ba ka inoon indikin og ang mga gwardiya na starstruck sila or pabor-pabor ganing ila or mas kuan sila, mas na wa mabutang sa ilang hunahuna baka na mga sukid tig paminaw kay mas concerned sila sa security. Kay akong tan-aw gud ini mga sukid tig paminaw. Kini mga staff sa ni Amy wa pud magkasulti niya. Nga mao ni mga rules. Kini gawin ani nga mo bisita nga mga VIP. Kini ni ang doon na sila mga close in security. No, sama ng Vice President Sara Duterte bisan pa og dili walay publicity to, wa makahibaw media adto. Nakahibaw na lang ta tungod sa mga tao nga didto mga kaigalaan. In fact, katong adlaw nga naa si Sara Duterte didto ming buyki ana, ako o si Aida. Kay na may gilakaw ni hapit na sa migsimba dito. Wa may kibaw nga na si Sara dito sa sulod, dili may sa gawas. Papanguli na namo, ngita may makan andres kilid-kilid dito mi nangaon, among gika apil og pangaon tong igsuon bitaw ni kuan day katubitaw sitong bitaw tong kaila di nga iya anak si Bachman nga namatay taon to sa linlin ba. Kakita mi dito iya kong gi kuan nga na okay na dako nas Bachman katong Bachman mahigalan tong bata nga among tong pa voice overon dire ang iyang mamagpapa namatay tos disgrasya mo na inisulti na mo pagpangaon nga naa si Sara dito sa sulod mo ba. So walay publicity ni ang kang Sara mga sugid tig paminaw nga pag-adto. Pero bisa pa goy publicity muto magyud ko nga kini ilang security mahigalan ni coordinate pa gyud ni. Kay kana kung ikaw mo oy security kag VIP bisa gani ako kadaghan mo ko mag-interview diri mga senators mga presidentiables nga mo ari sa atong sibiyanan DYHP kami diri mautingkay sa gami diri. Padadaan mi diri mahigalag mga PSG mo inspect diri mga kaigalaan napay mga iro diri nga mga sniffing dogs. So ako nagtuo nga ang ilang security ni coordinate gyud dito. Nga ni ami VIP, lisod man kayo si Bakok ang security ba sa si Bakok sa may tabo dito sulod. Ma-question man ang dako man security nightmare man sama ini Sara. Pag adtong Sara dito sa Basilica wala na isaba. Maingon lang di lang magsaba nga naa pero mo coordinate mo sa security dito tungod mga kaigalaan sa safety. Mao na. Straight to the point. Kay bisan nung experience nila sa DYHP nga mga rina sila sa atong sibiyanan DYHP coordinate na daan dire. Labi na ka ng mga dagkong mga kuan yun. A day before mo ari, nag-coordinate na daan. Na anay advance party nga mo ari mga sukid tig paminaw. So ako nagtuo nga inana po nahitabo sa Basilica. Kay ang concern ang security. Wa na siguro mo na una kayo day ba? Kana na ang secondary na lang concern kanang isulot na no? Ang first nga concern gid simbako og dunay mag-interest sama ining Sara. Muna nga doon na mga close-in security guards nga mo adto. Sama ining Amy. Kaya doon na mga nangasuko, mga sukid di pa may nasimbako kung siya may tabo sa sulod. Straight to the point. So mauning sitwasyon na. Ang ilang mga security, ang protocol mo wa makasulti ani daan. But kini si Amy, kung atong tanahon, objective lang nga pagka komentaryo na to, okay, nakaviolate na siya sa
mga rules sa dress code sa Santo Niño nga dili pwede nga mag-sleeveless. So nakasod siya, nag-sleeveless, so naka-violate siya. Ang sunod pangutana, intentional ba? Doon na ba intent ang iyang pag-violate o wala tuyo ah? Straight to the point. Kaya ang kasuko sa tao o ang punishment panalitan, bisag mo ari ka mahigala sa revised penal code, kinahanglan man nga ang offense committed by a person, kung imong tagaan o penalty must be commensurate to the offense committed. Muna nga kung mangawat ka mahigala, example ha, mangawat kag manok nga gamay o nangawat kag itlog sa manok, na kay penalty ana. Pero lahi ang penalty kung nangawat kag baka. So, commensurate ang penalty. So, kining kang Aimee, ang pangutanan nako, unsa man intentional ning iya nga, iya yung supakon ang rules? Kada bang nakahibaw ka, apan bisag nahibaw ka, ala, imo gyud mga higalang gi supak. Aka na, dako-dako kasuko sa mga tao. But kung nasuko ka gyud, suko ka kayo, bisag wa niya tuyo unsa man ang imong kasuko? Sinsiro nga kasuko or sagol politika nga kasuko dakin? Straight to the point. Susiha ko no inyong kasing-kasing. Basin og lahi ng inyong kasuko. Ako dili paglaban ni ining Aimee kay og naay lahi nga issue, pwede man ta mo komentary, but in this particular case, kung ang iyang pag-adto aron pagsupak sa rules, that's another story. But dili ka kining iya mahigalawa niya ni tuyo kay kini sa Aimee mahigala mahilig man ni mag-sleeveless. Tanawar kong uban nga mga events dong names. Dili po ni sa taga Recibo, bisita ni sa dire. Dili ni sa taga Sugbo, so malagmit kani nga event Kini nga event, unsa ka nga event, ang iyang gisulot, dili man ni hilas iyang gisulot, pero wag gyapon bukton. Naay mga escort nga mga pulis. So, naay mga, kini sa usan, mga sinina, mahilig sa guay bukton kani, unsa man nga event ni, murag sa Senate, pantala ng event day. Kani nagsulot sa giyelo, mga higala, ako ipakita sa social media na to, nagsulot sa giyelo, mga kagilaan nga kwan, wag gyapon bukton. Straight to the point. So, malagmit, nga kining iyang pag-adto, in fact, pagkabuntag nakita sa ni Governor Pam, asam tong picture na ni Governor Pam og ni Aimee dong, atong ko na ipakita balik dong. Straight to the point. Kani, si Governor Pam o si Aimee, nakita sila. Sleeveless gihapon ang kang Aimee, nga gisulot. Mabita ingon si Pam nga, kada na ang mangayo siya o iyang gidipinsahan sa Aimee, ingon sa ako po ni sayop, nga wa po nako sa masulti. Kaya nakaminsyon man sa Aimee nga moadtog Basilika. Wa po niya masulti nga di pwede ang sleeveless. Mura og, kana bang malagmit sa ilang pag-istoryahay, kana ba taong gamayng time nga istorya day, ang inyong istoryahan ang katug yung mga butang nga, sus, kumusta man isuon, kumusta man kasikuan, katunang lain nga mga topics ba, wala na kayo hisgutin ninyo kung saan ipanulot? Straight to the point. So mo kini nga, pag adto ni Aimee, dito sa Basilika, naka-sleeveless siya, malagmit nga wa niya tuyo akini, nga pag adto mga sukiti paminaw, wa po siya sitaha sa mga gwardiya. Straight to the So point. tuwa dito mahigala ang problema. Ingon man sa iya mga staff. Pero insofar as Aimee is concerned, kay mura ba ang kasuko mahigala, pati maging ang suko tingali og ato si iban-ibanan gamay, kay duha lagi na sa ko nag-ingon, nakahibaw ka, nga imog yung gisupak, or wa ka kahibaw. Unintentional, kana nga na-violate nimo ang rules. Lahi mga higala ang penalty ana. Straight to Sa the tuba point. kung nasuko ta, lahi ang kasuko, kung gituyo ganiya nga supakon ang rules o wa niya tuyo Lain akong example sa revised penal code. Bisa pang mag-drive kag sakyanan, naka imong auto, nag-drive kag sakyanan, dunay usa ka tawo din nasuko ka imong gibanggaan, gituyo nimo aron mamatay siya, that's murder. Murder na. Pero kung wa nimo tuyo gyud, careful kay ka, pero sa unta man nga nilabang sa kalit nga wa ka kakita gani, ug naligsa nimo, dili man na murder. Reckless man lang na nga kaso. So dako kay diferensya. So kining kang Aimee mga kaigalaan, gituyo ba niya ni? Kamo, una-unaan niyo maayo na. Gituyo niya ni nga ako yung supako ning sa Basilika, or wala niya ni tuyo Doon na sa ilaing mga lakaw nga gusto na siya mohapit sa Basilika. Unya maoy iyang naandan nga mag-sleeveless siya. Straight to the point. So that's number 1. Number 2, mahimo ba mahigalang mapasaylo ka sa Aimee ni ini? Nangayo man siya pasaylo. Ni ang mga higalay post ni Governor Pam og iyang gi-share ang post og mao ni ang iyang giingon sa iyang post atong basahon dong names. Mao ni ang post ni Aimee Marcos mga sukid tig paminaw. Straight to the Kani, point. pwede ning ma-zoom in. Okay.
Matod pa ni Amy Marcos mahigala. Salamat Gobernadora Pam. Mapaubsanon kong mangayo og dispensa og dugang pagsabot sa mga sugbuanon sa nahitabo. Straight to the point. So, niining puntuha mga kigalaan, duha ka butang nga makaingon ta kung doon nagyo mo'y kasuko na imi inyo na ako dili sa ingon nga paglaban mga sugiti paminaw but objective nga pagkomentaryo na to. Angay bang mapasaylo si Amy ani? Tubag angay. Ano number 1, dili mahigala intentional nga iyang pagsulod dito pag-violate sa rules. Number 2, nangayo na sa pasaylo. O mismo ang Biblia mismo mga higala ingon ang Isaias 1:18, bisan pa gani unsa ka dagtong pulas imong sala kung ikaw manghayog pasaylo. Pasayloon ka. Straight to the point. Kini, duha ka punto. Una mga kaigalaan, si Amy dili intentional inyang pag-adto nga mo-violate sa rules. O dunay nasayop anak kining mga guard dito nga medyo wa sila mahigala kapalag or naunsa baka ng ilang pag-implementar. Mura ba ang target ba og nasuko kami ang target sa imong wala maigo. So kung igon mo mga kaigalaan si Amy mo imong igon medyo dili kayo mahigala ko ano ato objective lang ha. Number 1, dili intentional wa niya tuyua nga musupak sa balaod sa basilika. Number 2, nangayo na sa pasaylo. So kining pagpangayo niya pasaylo sa usa ka minor nga offense, sa usa ka minor kayo nga na violate mga higala, igo na nga malukmay ang kasing-kasing kung tinuod kang debuto ni Senyor Santo Niño. Straight to the point. Ngano man si Senyor Santo Niño mismo maoy dunay teaching anak dakin. Unsa may giingon Senyor Santo Niño? Kinsa man si Senyor Santo Niño kung debuto kang Senyor Santo Niño? Si Senyor Santo Niño, with due respect sa ato maigsoon nga nasa tinuuhan, si Senyor Santo Niño mauni ang atong Ginoong Hesukristo. Mauni ang pagkabata niya. Kay kanang word nga Santo Niño, Spanish words na Santo, Spanish word meaning in English holy. Balaan sa Bisaya. Niño meaning child. Bata sa Bisaya. Manamitag balaang bata. So kinsa maning balaang bata mao ni si Hesukristo. Si Hesukristo mahigala si Jesus Christ ang iyang advocacy ang paghatag og pagpangay pasaylo. In fact, sa diha mahigalang nagdupasa sa krus. Sa dihang siya mahigala gilansang sa krus. Unang pulong kana sa City Palabras mga sugid dig paminaw. Unang pulong kana. Ha? Muna nga kung tinuod kang debuto ni Senyor Santo Niño from the bottom of your hearts, imo nang hunahunaon, kada bang objective lang ba? Di imo yung kiwasan pag mo suko gi kay kang Amy. Pati yung sukuan nimo tungod sa siblis. Pangutana, unsa man na dako ginang saa labaw pa nas flood control? Kinatuloy agi kataw-katawa ha? Unya iya ginang saa nga malagmit bisita raman sa Cebu. Unya kanang klasiha sa sininaan mahigalang sleeveless iya manang style, mahilig man siya ana. Posible kaha nga tigtuyo ko niya pag-violate or wa. So kung wala niya tuyo that's another story. Wa niya tuyo nga ma-violate niya ng maong rules. Labaw tanan nangay sa sorry. Kanang pagpangayo ni pasaylo usa kana kabuta nga makaingon ta kung tinuod ka nga debuto ni Senyor Santo Niño gikan sa kinaladman sa kasing-kasing makapasaylo ka nga naman si Santo Niño mismo nga mao ang atong Ginoong Hesukristo sa dihang nagbitay sa cross unang pulong kana. Unang pulong na ngayang gibuhian sa City Palabras may galangan ni ingon siya sa San Lucas 23 San Lucas 23:34 mga sukid di paminaw. Pater ignoce ilis non inimsion quid passion. Sabi ni, sa in English pa, forgive them, Father. Dupa sa cross. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Sabi ni Saya pa, amahan ko, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Not just number one. Simply dominant. Straight to the point. The attorney, Rufil Fernandez Panyo. Alas 7:02 na mahigala standby sa ato mahigalang dugang hisgutanan, dugang mga reports. Ang ato day mga kigala ang
latest karon atong pagtagad mahigala ang Binaliw landfill, asa man to. Pero mas maayo nga ato mga higalang hinabi sad ani si Consel Dave Tumula kay kana na ang 11 na ang namatay, but kining figure ba? Usay kining figure mahigala ha, dili kayo magkatukma-tukma ba. Pero sige lang, parihan itong linog sa Northern Cebu o kining sa Tino, ato lang i-reconcile tanan kay ang nahitabo mga kaigalaan, asa man to ang kwandong katotoang sa Binaliw nga padayon nga kwan na ano? Okay. Kay unsa man mo rin nakuan ko hang 11 ang patay, 25 ang missing, 18 ang hospitalized. Ipaklaro ko ni ang kani mga injured nga nasa hospital kay primero mong report 12 naman. Nganong na 18 man ni? So ako ning ipa-reconcile, masiguro matawgan na to si Consel Dave Tumula karon taon mahigala no alang ni ini o naunsang itabuan ni pero mo lagi na kini mga figure mga kilala na to ma-reconcile dayon. Pero ato ning tagag pagtagad no